Sa sunod-sunod nga higayon, dakong garbo sa bayawan nga napili si Mayor John T. Raymond Jr. isip resource person atol sa DILG-NIR LGA Strategic Leadership for Good Governance ilalom sa NEO Plus program. Diin ang mga partisipante mao ang mga nagkalain-laing newly og re-elected officials sa tanang syudad ug munisipalidad sa Negros Island Region. Sa maong higayon, gipaambit ni Mayor Raymond ang mga best practices sa dakbayan. Diin duha ka mga topiko ang gihisgutan, mao ang health, education, and other social services ug ang food security, agribusiness, and ecotourism for inclusive and sustainable community growth. Gipaambit niya ang mga pinasahing programa nga giimplementar sa syudad sama sa pag-establisar sa City College of Bayawan, pag-deploy og 8 ka ambulansya sa mga clustered hinterland barangays, Project Bayawanong Himsog, usa ka feeding program alang sa K-12 nga mga estudyante o mga nagkalain-laing programa o inisyatibo nga may kalambigitan sa food security, animal ug poultry dispersal, livelihood program nga padayon nga gipanghingusgan sa City Agriculture ug Veterinary Office, City Environment and Natural Resources Office ug City Cooperative and Manpower Development Office. Ug uban pang mga programa nga dili lamang alang sa karon apan alang usab sa mas lig-on ug mas mauswagon nga kaugmaon sa matag katawhan sa syudad. Ilabi na ang mga kabukirang barangay ning dakbayan. Ana usab sa maong aktibidades ang mga re-elected officials sa Bayawan uban ang bagong napiling Vice Mayor Honorable Rusmar Ayan Tihing. Kini nga higayon nagpamatuod lamang nga ang syudad sa Bayawan ilalom sa administrasyon ni Mayor Jack Raymond inabagan sa Bayawan City Council og Team Kita ang Bayawan nagpadayon sa pagpanguna isip modelo sa maayong mga programa ug tinud-anay nga panerbisyo alang sa katawhan. Gikan sa Media Bureau, kini si John na may bagaan, Ibayaw Bayawan, Kita ang Bayawan.